Traffic enforcer nga sakop sa Roads and Traffic Administration sa Cagayan de Oro City gipailawom sa preventive suspension human nga makuha ang video nga nangilkil sa usa ka rider nga nakalapas sa balaod trapiko. Kadagkuan sa RTA dunay pagpasidaan sa ilang mga personahe lakip mga motorista. Ano ang report ni Cyril Chavez? Kini ang kuhang video sa usa ka motovlogger ato sa iyang pagbiyahe sa Barangay Makasandig sa Cagayan de Oro City. Sa video, kita ang iyang pag-agi sa usa ka dalan nga no entry. Gilayon siyang gisugat sa usa ka RT enforcer ug giignan siya nga no entry ang dalan nga iyang gisudlan. Gipangayo gilayon ang iyang lisensya kung asa nagpadayon sa paghangyo ang mga motor rider. Sa pagpadayon sa ilang pagstorya, mibalhin sila sa laing kanto. Hantod nga nagkasinabot sila nga dili siya tikitan, bugti ang 200 pesos nga iyang gikuptan. Wala madugay, giablihan sa rider ang iyang U-box o gikuha ang iyang pitaka o kwarta. Dala tunol ni ini sabay kuha sa iyang lisensya. Gisuwayan nato nga makahinabi ang mong motovlogger apan mibalibad na siya sa pag-atubang sa kamera. Among video daling miani og nagkadiyang reaksyon og nakaabot gilayon sa buhatan sa RTA. Matod pa ni Councilor Eric Salcedo kinsa RTA overseer, gilayon gipatawag among enforcer o gipailaw mo sa preventive suspension. Imbestigahan gilayon ang gihimo ni ini ug kung mapamatud-an nga midawat, gadawat o gapangayo kini og kwarta sa mga traffic violator, pwede siyang mataktak sa serbisyo. While ongoing investigation, was sa duty, hantod nga na final decision sa investigation. Tungod sa hitabo, pahugtan na sad sa kadagkuan sa RTA ang pagpahinomdom sa ilang mga personahe nga dili mangilkil sa kadalanan, sanglit hugot kining gibawal. Sa mong hitabo, aduna sa panawagan ng RTA, dili lang sa ilang mga personahe, lakip na sa mga motorista. Ato hangyoon ang nabiktima nga tabangan nila ang RTA, mulantad sila kung kinsa tong nabiktima o ato pong hangyoon nga dili sila mo kay kung naay nangutong na siyempre masalaan gyapon kanong namag-urban ko mag-offer na lang. Cyril Chavez, 1 Mindanao.